Nilungkab ang usa ka appliance center sa barangay Gunob, Lapu-Lapu City. Kapin sa 70,000 pesos na cash ang nadagit. Siluan ni Rondina sa report. Alauna 24 sa kadlaw niadtong Biyernes, August 15, nakuhaan sa CCTV sa barangay Gunob ang pag-agi niining usa ka e-bike sa A Tumulak Street ug ni park sa iskina sa motorpool. Gimaneho kini sa usa ka batan-ong lalaki ug may sakay nga duha usab ka mga batan-ong lalaki. Human sa 10 minutos ni kanaog ang usa ka batan-ong lalaki nga daw nagpasumangil nga nangihi, dagkot og sigarilyo sa nagmaneho sa e-bike ug naglingi-lingi sa palibot. Dayon labang paingon sa atbang nga establishmento. Unang gipunteriya sa batan-ong suspect ang multicab nga nagpark atubangan sa usa ka appliance center ug gisuwayan pagkawat ang battery niini. Apan kay giwelding ang frame sa butanganan sa battery, naglisod pagkuha ang suspect. Nakabantay hinuon siya nga may maagian paingon sa kisami, busa ni katkat siya sa paril paingon sa kisami ug didto siya nilapos sa CR sa appliance center. Gipang-ukay niya ang mga gamit sulod sa appliance center ug nakuha sa drawer sa corporate secretary ang kapin sa 71,000 pesos nga halin. Matod sa corporate secretary sa appliance center, matag Sabado siya mag-remit sa ilang halin ug kumpiyansa siyang way makahilabot niini kay nakalock man ang drawer ug hitsa sila sa mga CCTV ug nakalock usab ang ilang roll-up door. Sa pila ka years mong na mo diri ma'am uy. Murag kuan ba na timingan lang jud. Niadtong nakalabayng buwan, nakawatan usab og battery ang usa sa mga sakyanan sa ilang tindahan ug ang maong mga batan-on ang ilang gisuspitsahan. Pagka Lunes, August 18, nitahan kang Gunob Barangay Captain Carl Steven Wiggle ang 19 anyos nga nagmaneho sa e-bike ug giuli ang 22,000 pesos nga bahin niya sa nakawat nga salapi. Gisurrender siya siyang uyuan kay kibaw siya nga since siya may saktong edad, katutang duha nga nangawat nga mastermind nagunsa ang sa maadto sa saktong edad kay matud pas balaod di man daw magawngan ang bata sa pagbuhat magawngan daw ang bata sa pagbuhat sa krimen. So that's the reason nga ni surrender siya mamnuan kay kibaw siya ang tanan sa mapadung niya. Sa iyang pagtahan, gibutyag usab niya ang identity sa duha pa niya ka mga kauban ug gisubay gilayon kini sa mga sakop sa Police Station 3. Din hinasuta nga pulos minor de edad ang iyang mga kauban. Ang nikatkat sa kisame ug nanglungkab sa appliance center usa ka 15 anyos nga lalaking taga Barangay Basak. Samtang ang kauban niyang nagsilbing lookout taga Barangay Basak usab nga nag-edad og 14 anyos. Custody na sa home care ang atong 15 years old. Then kaning 14 years old is nasa custody sa ginikanan considering basta below 15 ka naagi ka custody sa imong ginikanan. Dili pa ka pwede mapailag kaso at the same time mag-agi lang kang intervention sa DSWD. Kaning 15 and above is mana atong kuwaton ng DSWD sa ilahang evaluation o mo issue sila og acted with discernment ang katong gayuna man nga pwede na nagpahilag kaso. Matod ni Kapitan Wiggle, may pipila na ka mga insidente sa pagpangawat og battery sa sakyanan ang natala sa ilang barangay. Usa sa mga suspect ang grupo sa mga batan-on nga nilungkab sa appliance center. Kaganiha, naabtan usab sa RTV Balitang Bisdak kining usa ka pamilya nga nangayo og tabang sa barangay aron masubay ang identity sa mga nangawat sa battery sa ilang multicab kaganihang kadlawon pinaagi sa CCTV sa barangay. Mong tinabangay mi nga masumpo tani aning continuous nga kawat then ato sang giawhag ang mga atong mga biktima nga mo report sa station para makita gyud nato og pila gyud ang kawat then tan-aw nato asa dapita. Kay bisa ato ang crime map o crime clock, masudyuhan mo gud na. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.